Kahumayan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo ng liki na tungod sa huwaw. Samtang ang langob nga gikwaan og tubig sa National Irrigation Administration kon niya nagkahubas na usab nga gikabalak-an karon sa mga mag-uuma. Sayra nato ang epekto sa El Nino phenomenon sa katawhan sa Bukirang Barangay sa Cebu City. Pinaagi niining RTV Presents. Puno sa kahingawa o kahinugon si Manang Bising nga nagsudong sa iyahang humayan nga inanayng nangalaya sa nisinating kainit mugna sa El Nino. Karong buwan na unta gidakdang anihon ang iyahang humay apan wa naman mulugwa ang mga uhay gikan sa punuan. Kini ang mini rice terraces diri sa Sitio Sipak, Barangay Sudlon Ono, Mountain Barangay sa Cebu City. Nindot kay tan-awon Instagrammable apan kon imong padul-an tan-awon ang luna. Nang liki na tungod kay wa pa sila duawa sa uwan, gumikan usab sa El Nino phenomenon. Nagsustinir lagi siguro ni siya sa kanang kabugnaw sa kagabion. Kanang yamog sa kagabion. Yamog ra gyud ani mo nakakuan kay perti naman nagkuwag yung liki. Kun kaniadto miani sila og 30 ka sakong tipasi. Karon nabalaka si Manang Bising nga mapildi ang iyahang kahago og dakong gasto sa pagtikad sa yuta. Tagaan lang taon tag-uwan, bisag kausa lang. Makaunod pa ning ni ang wa pa gid intawon kagawas ang iyang bunga. Ang kapunungan sa mga mag-uuma nga naglangkob sa kapin 60 ka mga miyembro nakasinati na usab sa susamang problema. Busa mihangyo na sila sa barangay ug dugang nga mga baril ug hose nga magamit nga kapunduhan og tubig. Apan ang barangay nagpaabot sab sa tubag sa Cebu City Agriculture Office kung mahatagan sila sa ilang hangyo. Baril o hose kay importante kay pagkakaroon layo na kay tubig ba. Ya hose mo importante kay ug kanang mga makina. Karon ang hinahanglan sa gimi tungod sa kainit karon mangayo na sa gita gimi para tabang gikan sa syudad nga makahatag amo na sa ihatag sa among mga tao dire. Adunay mga tubod sa tubig nga gisaligan sa mga tao apan tungod sa kadaghan nilang nagsalig nini, nahubsan kini. Busa dako ang gikatabang nila ang serbisyo sa National Irrigation Administration kaniya diin duna usay kapin sa 200 ka mga konsumidor. Giubanan sa Balitang Bisdak ang Pangulo sa NIA User Association, Konsehal Alan Cabiles, sa langob sa satuhan nga maoy gikuhaan sa water supply, bukid ug sulunon ang dapit. So ako ang ipakita ninyo ang sitwasyon sa tubig diri mga higala. Muni ang baba sa langob. Kung atong makita uga, no? Ni uga na, doon ay gamay nga tubig diri. So makita nato ang dagkong mga tubo nga mooy mo siphon sa tubig ngadto sa ilahang punduhanan o niya gikas punduhanan mo na po i-distribute ngadto sa mga tao nga nagpuyo nagsalig nining tubig diri sa ilahang barangay. Nakurat kami sa among nasaksihan sanglit ang kanhi abunda nga may tinubdan nila sa tubig inanay na kining nahubsan. Nakukuha man tinimig tubig diha nga mga dako gid murag bagtak siguro ang aga sa tubig. Oh, nya karon. Pagbalik na mo gahapon mura na lag pulso. Gawa sa niya aduna pay laing mga mag-uuma nga nagpasuyop og tubig gikan sa langob hinungdan nga dali ra kining mikibra ang tubig. Gamay na lang gid kay siya nga murag dili na gani makapaigo sa among pangonsumo sa kuan among pananom. Wala pa'y mahatag nga danyos ang City Agriculture Office kay nagpadayon pa ang ilang paghipos ug kasayuran. Padayon pa usab ang ilang pagsusi sa epekto sa El Nino sa kabukiran nga kabahin sa agricultural land. Light drums, na atong mga plastic molds, naapot sa fertilizer o mga fertilizer seeds. I think seeds is nagsugod na tag-distribute sa seeds. Gawa sa problema sa El Nino, ang kamahal sa presyo usab sa abono ug mga chemicals ang giproblema nila nga di na sila makabawi pa. Aron dili mabugatan, nagbaligya na lang og kinilo kining agri-store sa dapit nga apektado ang negosyo kay ang mga suki niya sagad mihunong nas pagtanom kay nahadlok nga mapildi sa huwaw. Minus ang palit kay mga farmers murag nahadlok sa init lagi. Yeah. Gawa sa nahadlok ang presyo kumusta? Ang presyo ron sa baligyaon barato.
Ang tibuok komunidad sa dapit sa Sudlon 1 ang apektado sama na lang nining grupo sa mga inahan nga nang laba nga nabalaka nga wa na sila'y kakuhaan og tubig kay ang kanhi punduhanan nila gamay naman lang kaayo ang masalod nga tubod sa tubig nga gisaligan sa dili mo menos 20 ka mga balay. Maamot ka, hinay siguro ang kuan nito, gamay na lang guro tubod. Nigod to, wa nagisod, nigod to. Sinaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.